Gikapkapan din ng pulis ang suspect na nadakpan sa joint drug bypass operation sa mga pulis sa Digo City ngayong panguluhan ni Police Captain Diosdado Niones II kauban ang laing unit sa PNP sa Davao del Sur ni adtong alas 12:17 sa kadlawon Agosto 18. Gikuot ang bulsa o gihiling ang cellphone. Pagtanggal sa casing sa cellphone dinhi nadiskubrihan sa pulis ang laing tulo ka mga sachets nga adunay sulod sa gituang shabu. Kinigawas pa sa napalit nga usa ka sachet sa illegal nga droga. Gilang suspect nga si Nujin Ladroma Paquera, 31 anyos. Laborer ko mangharvest og mangga, residente sa Ebrillo Village, Sitio Power, Barangay 3 de Mayo, Digos City. Nadakpan ang suspect sa Purok Dragon, Lapu-Lapu Extension, Barangay Zone 3, Digos. Upat ka mga sachets ang napalit og nasignet nga gituuhang shabu ngadto sa suspect nga mobalor tanan sa 5,100 pesos. Napriso na karon sa Digos City Police Station ang suspect nga mag-atubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.